Tambag man ko ba? Sa problema nimo. Kanang pagpanguyab ba unsaon? Mga tanga naman mo. Mahad naman mo ana. Dali ra na. Parte lang panguyab. Unsa day problema nimo na kay panguyaban? Ah, Kini oh. Uni tambag na ko sa imo para makauyab ka. Wa pa juga katistig uyab sa isa. Kaliba. Yes, you're mine. Sama klase. Pila edad mo? 15. Stilan 15 ko sa una. Naka 26 na ko. Oh, iyo. Kuan anak bato nimo. Kinahanglan na kay talent. Unsa man imong talent? Dancer. Dancer ko sa una. Sampol daw. Dako mo kay gugtiyan. Naundang na akong uyab-uyab sa una. Kada sayaw na mo sa stage. Naghang kay chicks. Oh, magdana. Kada sayaw na mo makauyab jud ko. Bisag asa nga mga purok manayaw ni. Karon wa na. Naundang ko. Naman. Maugbo ko. Wa ni lagi na kay pangit hindi ko sayaw na ugbo ko. Ana bali akong kana. Ani, bali man ni. Ora god ikapadre. Ano? Ano igihag kalit. Yun na panaday kay kitong uyaban. Ah. Guwapa. O tama ra pod. Automata ayaw gyud panguyab og guwapa kadaghang kay kalaban. Nya, nganong di magkakasulti sa iya, di magkakaingon. Siyempre maulo ta kay bago pa man. Anak magyud na. Ang tirada nimo ana, hambol babuutan. Ay pay usahay pon magkalago magkugran ni mahong ang bukang atop. Nang buka kabalo mag-ilis, ni ilis yung kahumot ba? Tirada. Di ba Berno? Oo. Tanawa. Oo. Day. Ya, tirada humot yung tirada. Nimo kanang salayo ba ba? Atrak ang uyabab. Maskin dili ka gwapo. Humot yung aktura ni. Pangana. Anak mo- Panilap ba? Anak mo na nila sa una, macho man daw ka. Matso ko sa wala na abs dire. Sige mag gym. Di, ang mga chicks, suyo permente. Ang saday ka. Unsa man imong regalo sa imong uyaban nun? Ay, siyempre. Mo regalo gyud ka kay para iyang mo times 3 ang iyang love sa imong ha. I love you. Oo. Bukan kay mga all kinds. Akong giregalo ka. All kinds of flowers in this world. Regaluhan ako. Di pa kay siya. Lindot kaayo ang naiuyab. Di ba Perno? Ay, lindot kaayo. Oo. Pataras to Per. Suhito na. No, saday ka. Labi yan, ano? Jaya yun yun, nami uyab. Oo. Ingan ang idara nimo. Parte nang daghana na mong uyab. Di ba Perno? Oh, daga gay. Oo. Ano ba? Oh, kahit kay may sa una. Parte lang mga sayaw-sayaw. Uso kay mga dancer sa una. Mga dancer sa wa. Sampol kayo mo doon, ano, para makuha na ko, para... Lain ba kayong magsisay mo diri kay Ulaw mapud kayo. Ang akong ibalan karang napangki mo sa among banat mo. Karong usong hip hop naman. Pangkira mo. Ilig din nga na. Mo nang among mga uyab no ana. Ana niya. Guniti dire. Oh, ina na piang na mo ana ra nagiya ka dito. Unsa may sign na gapo para ma-inlove ang isa ka babae sa mo? Oh, lagi ito ko sa kong giingon nga magpagupit ka. Di ka maligo ka permente, di ka ingog nanimaho kang atop. Maligo ko malinte. Oh, ang tirada nimo, magbinuotan ka sa chicks. Panalita no. Nagkaon ng chicks. Matagak na yung pagkaon. Kumito nimo na. Ihatag. Paghatag di naman dawaton gihugaw na kauno nimo na. Maluoy na sa imong habuan. Kidamak na kay katanaw na. Uy, luya to ni oy. My God, mana. Di ba Perno? Oh. Muta na. Kill. Ano? Cool ba kitag parting uyab-uyab lang sa una? Anad man ta ana. Ikaw Per, experience nimo sa imong pag-uyab-uyab Per. Sulti Per. katambag dong. Wala pa kayo uyab no? Ano kita dong? Wa tayo tayo dong. Animal ka, magtambag ka, otro, wala mo na kayo uyab. Ikaw mo to, pangita mo to uyab dito. Mo to.